Nisamot karon ang kadaot sa mga pananom sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Mga mag-uuma, nihangyo nga mangayo og hose ug water container alang sa ilang mga pananom. Samtang City Agriculture mangayo og supplemental budget sa konseho alang sa maapektuhan sa El Nino phenomenon. Ani ang report. Kini ang mga tanom nga nangalaya na sa sitio Murga, Barangay Sudlon 1 sa Cebu City. Ang pipino, wa na matod pa'y paglaom nga mabuhi tungod sa kainit sa panahon ug kuwang na usab kaayo ang tubig nga ibisbis nini. Apil ang mga kamatis nga nangalaos na ang dahon ug ang punuan. Matod sa mag-uuma nga si Ricky Banga, failure na gyud ang ilang tanom. Naglisod mi sa tubig kay hose kay nay tubig nga makuha na mag source. Ang problema namo sir kay ang hose way magamit ko nay hose ang gagmay kaayo di ka suporta sa muang mga tanom. Kung hose pa nga dagko pa sir, so maka-sufficiente makahatag sa mo og tubig nga tarong, makasupply sa mo og tubig, makasupply sa mga tanom. Aduna pa'y mga utanon nga wa pa kapamunga nga gusto nilang masalbar busa. Nihangyo ang mga mag-uuma nga mahatagan sila og hose ug water container aron kapunduhan sa supply sa tubig. Itaod nila ang hose sa usa ka tinubdan sa tubig dito sa bukid. 7 kilometros ang gilayon aron makaabot sa ilang umahan. Nangita mig makatabang sa mo kasi makatabang sa mo nga partianing hose lang good o Hose o kana baril. Baril kapunduhan sa tubig. O kapunduhan sa tubig. Wala pa man masinati ang El Nino phenomenon apan karon pa lang sa dry season ingon na ini ang epekto na sinati sa ato mga kaigsuunang mag-uuma diri sa Mountain Barangay sa Dakbayan Sugbo. Sama na lang diri sa Sitio Murga, Barangay Sudlon 1. Samtang ipadayag ni Joey Baclayon ang City Agriculturist nga wa pa sila natala nga nadaot nga mga produkto sa bukid. Apan, tungod kay adunay nagsingabot nga El Nino, mangayo sila og dugang 60 milyones pesos nga supplemental budget nga magamit aron itabang sa mga mag-uuma. 28 ka Bukirang barangay ang gitutukan sa Cebu City LGU nga maapektuhan sa kainit sa panahon. Wala pa gitay na reported damages or kadaot sa atong mga hayupan or even sa atong mga tanom. Prepared ta karon ang atong mga uma, proud ta kay prepared na to sila kay starting January ato na silang giapod-apuran og mga magamit nila sama sa mga hoses. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.